Human mikatap ang video sa gayong pagpanapat sa upat ka mga sakop sa Lapu-lapu City Police Office sa mga dinakpan nga sakop sa usa ka fraternity. Mikatap na usab ang laing video sa pagbunal og karton sa tubig sa usa ka miyembro sa nasong fraternity. Siloan ni Rondina sa report. Sa kuha sa CCTV, makita kining usa ka lalaki nga nagpasa og karton sa tubig samtang naglakaw paingon sa dapit diin gikatahong may gikulata. Dihang naduol na ang lalaki, gibunal niya ang karton sa tubig ngadto sa nagtalikod nga lalaki nga gituhuang usa sa mga nangulata. Ang naasoing video ang gikatahong panghitabo nga wa mapakita sa una nang nanggawas nga viral video sa pagpanapat sa mga pulis. Nagpasalamat po ko katong nag-video na or nag-upload na nga siguro na concern na po siya siguro sa kapolisan na to, no, na iya yung gipakita ang punot dulo or kanang sinugdanan gud ngano ni abot adto. Giklaro hinuon ni Lapu-lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha nga girelibuhan na niya ang upat ka mga pulis nga nakita sa viral video aron maimbestigahan. Gahapon, naduso na usab ang kasong direct assault, resistance and disobedience, drunkenness o obstruction of justice batok sa tulo ka mga dinakpan diin duha niini mga frat member. Eksklusibo usab nga nakuhaan sa RTV Balitang Bisdak ang pagpakiginabi ni Mayor Jonard Ahong Chan sa hepe sa Station 3 ug sa tulo ka mga sakop niini nga nalakip sa viral video. Wa na hinuon muluwat og pamahayag ang mga nahisgutang pulis. As a father of the city, I don't want na nahitabo to ang dili angay untang mahitabo, no? So that's why I am appealing to them if we can make, no, kana bang settle this, no, amicably. Samtang laing video usab ang mikatap karon sa social media sa Kagubot nga nahitabo sulod sa auditorium diin gipahigayon ang concert sa Youth Night ni adtong Sabado. Sa video makita ang pag-alibuag sa mga audience sa concert dihang gitabang ang lalaking natumba. Suraan na tingin na sa beer Subay niini, gitinguha sa Lapu-lapu City Police Office Director nga i-recommend ang liquor ban sa sunod fiesta aron kalikayan na ang Kagubot. Apan si Chan mitataw nga kontrolahon lang ang gidaghanon sa beer ug dili natugutan nga makadala kini og botelya sulod sa venue. Labing maayo gid ta nga kuan maban ang maong inom diya sa mga area lang sa duol, no. But it's up to the local government siguro na but we will recommend. Dito man ko nakasaksi man ko di malikayan ang mga batanon na agi na ang pag-inom kanang mga bottled of beers nga naalang sa tables kay it can put in their minds na murabag sayon lang kaayo sing bakog dunay gubot magamit ni nga hinigaban. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.